What if challenge pa sa kitay? So mag what if challenge mini Benji pa sa kitay no. Be, what if challenge ta ha? Oh. Ayo kasuko ha. Ikaw may tigsuko. Dili ko masuko. Sige. What if challenge? What if nga napugos ako sa imuha kay dumikan ka na kay trabaho, unya na kay kwarta. What if ako napugos ako kasi muha kay vlogger ka? Sige. What if ha? What if nga dili akong ikaw akong gusto kundi ang imong kauban. Bah. What if di pustahan na ka namo sa kumbalkada para namin pagtuba? What if, ha? What if na nangita ko og lain, laki, ka na makahatag og kalipay sa ako akay, wa na ko ganahan sa imo na sumulan na ko! What if nakuan lang ko sa kong mama kay bulagan na unta ka nako? What if na kanay mga kwarta ginahatag mo sa kuha, ako nang gipanghatag sa lalaki. Kanaghatag og kalipay sa kuha na imong kauban sa trabaho. What if ang imong barkada uyab nako sa una? What if, ha? What if nga nagsira tayo tagdulog-dulog unya giluod na tayo ko sa imo ha? What if kay wa ka kabalo kay na ako'y anak sa gawas? Suporta ko. What if? What if nga kanay mong gipang istorya tinuod na? What if, ha? Ha? What if kanay mong gipang istorya nimo tinuod na ngayon namang paspas magkaga makatubag? Abtik man kay ka makatubag? Ako mag-nga mangganit ko. Ang ikaw kay dali na kay ka makatubag. Memorize kayo. Ano na Benji? What if pa maka... Unya. What if? What if kung tinuod? Yabag naman. Kanay mong gipang istorya mo sa kuha? Ha? Okay, nag-challenge maka... Challenge lagi, what if kung tinuod? Kanay mong gipang istorya nimo sa kuha? Kay memorize man kay nimo. Paspas man kay ka makatubag sa kuha. Ako gay maglugos pa may kumaguna pa magay pag ay kung sa akong itubag sa imo ha. Unya ikaw ka paspas kaayo. Na. Bakit tinuod What no? if pa maka atong kuan challenge? What if tinuod no. Si tinuod. Ay like ko kati ka Benji, tinuod no. Kaingon ka di ka masuko. No. Siya Tinuod tinuod ba? ba, eh? What if kung naman tinuod? ka? What if lagi? Na. Memorize mo imong gipang istorya. Ha, memorize pa nimo imong gipang istorya. Samo ko eh. Naunsa naman na. Kuha na na eh. So karon ha? Ha? Sa gawas ka matulog ha? Sa gawas ka matulog. Lakaw! Naunsa na. Oh, What gusto if ko pa kumain maka... Bawas akong tubang, what if? Palayason ta karon. What if? Ayos ha? Tulog sa gawas. Para ka.